Kuya, asa man diri ang kananan, kuya? Ay, samok-samok na, Biboy. Kaya nagpaduling ko dali. Uy, chika! Agad na si kuya. Ay, butong kaya. Asa man ni mga gwapo diri aday oy? Lagi day, wa jud ko'y nakita ang gwapo diri. Ay, mangurat man ka oy. Hi, Miga. Ako pala si Bibi Brian, ang batang vlogger. Niabot akong gamay tao diri aw. Tara na day. Hi, girls! Na oy, makatruma maning lugaran ni oy, di na tan malik diri ah. Ikaw, manggod ba? Samok-samok ka sa akong diskarte. Hawa diya. Ako ang itong chika daan. May sayo-sayo na lang ko, ay. Manimalos na kami, Biboy, be. Tama kinamang planong, Bus Marlo. Lugar ko naglagot ato ba? Di, panahon na ron na mubalos sa ta. Tara, tara, tara. Bantay ka lang, biubuya ka. Tara, Chik. Tara, tara, tara. Tara, Chik. Hoy, Biboy. Unsa man? Unsa man. Lugar ako naglungot-lungot ni mo. Nga naman, ba't man diri amang silamok na ako? Tignan po na ito si Biboy, Chik. Nasa ako na ito ni Ron. Tara, tara. Bukata mo na yan ni Chik. Bakit? Namugusog na ko dali ko. Nangrot naman kaya akong kusog ka rin. Bukata ng Biboy, oy. Bus Marlo, tabangin, Bibi. Bukata ng Biboy, oy. Insa lang mataan, loyo na kayo. Bukata mo na ni Chik, oy. Nang kaya. Isang tulog na ba? Di naman makaya, eh. Bus Marlo, pastor. May pagmanawag tagtambay. Tatay. Hoy, silduhan na mag-500. Patabang may karasan, eh, be. Ano? Tagalan itong 500, oh. Asawan itong bata. Tara, tara, tara. Tara, 500, ako yatang ninyo. Tabang, tabang. Ito ka rin, sige, sige. Tuyok, tuyok. Sige, sige. Na, bisag nagdungag na tagupat, hindi na po madaog. Hindi ka kaya. Taneng Biboy, oy. Sagita sa muli ko, doy. Uy, ano may kasula-sula, be? Sakay na dito ba? Ugat ka, oy. Ina ninyo, oy, mang-kidnap sa mga salida bito. Kaya alsaon nilang kidnap. Kamo, may mga kusog. Nay Jollibee dito, boy. Basi ganahan ka, kablo ko, gigutom ka. Naraman day na. Tara, tara, kidapan na ka ninyo, ta. Tara. Galas gaw, gihasol-hasol pa may dali. Ram na pag-jamming di ay. Tara, Tara, sige. Taysa. Saman, amo ang 500. Kasi 500 na, wamay mo kadaog atong Biboy. Kabukan tabi kayo. Ay sus! Maningil og 500, wamay mo kadaog. Bikukan may undag watong inasap. Lugi ang pastoran ni ba na isahan yun ka. Iasag yung pastor, oy. Tara. Pastor, pagdali. Ako'y putan. Oh! Ay, Biboy, Biboy, Biboy. Jollibee. Itik! Siguro nung platahan kay para din nakataka si Biboy. Ilad kay sa tong jamming ba? Wart na. Asa naman ang Jollibee na inyong giingon? May pa nagpaalas na kuda. Jollibee pagi pangayo gituyo na mo ni kay kuon ka na mo. Dako na kay kagsala na mo ha. Karon ka lang. Hello, Bray. Hello? Naana mo si Biboy. Oh, 3 hours among gipangayo kung dili nimo muhatag ang among gusto. Kabalo na kag unsay buhaton na mo ani.